Okay, mayong adlaw katong tanan no ani ato sa Panglunanon vlog channel. Okay, highway. Padulong taloon proper no. Nya na iskina dire ikan sa mo ha. Magmaoni ko na. Tulok kilometro ni ngadto sa proper doon public market. Dayon na iskina padulong ta sa Basdio Isla sa Sandingan, mga 2 ka kilometro pod layo. Dayon mo ni ang yuta sa among kana no, sa akong nanay igsunan, mga ganados mga igsunan. Dayon na po ko amiga dire ang napita kana skina, amiga na ko si Jean. Arita dire silingan ako dire sa mong yuta. Bisita ko sa istorya. Kaya ako naman yung amiga po tayo mga pamilya. Kung di kaninyang balay naguba, ako may nagpaayo no. Nangitag panday di ako yung bayad sa paayo. Kung gisugo lang ako papangitag panday, tungod po sa akong gagaw ngayang amiga na malihog siya ba. Mga amiga po niya aning behana, aning pamilya Amerikano ang bana no. Si Jean. Parinir ang bana ani niya. Mao ni kung amiga dire. Imingaw po kog soy-soroy dire sa among dapit sa akong nanay. Mao ni mga kayutaan sa akong apuhan. Ganados kay didto man ko sa akong apuhan po sa Pikas. Sa mga pires ari na po ko sa akong inahan. Dito naman ko sa akong amahan nga side gahapon karon na po ko aring sa akong inahan Sandingan sa una sa gahapon dito sa Basak karon din po ko Sandingan mo na siya ang akong amiga. Ipadayon mi siyang balay dire ka picture po ko siyang lagwerta no, overlooking po niya ang balay mo ni nasa yuta ito sa babaw, overlooking po nami po dito sambay-sambaya no. Okay, ipakita ninyo tong sa babaw. Kita po na ako ni iyang residensya nga arang Nindota no. Okay, mo ni kita ninyo mo ni ang among lugar sa among mga lolo ni Patricia o ni Ibaristo Ganados. Okay, mo ni dire sila nga tao o kami dito ni Basak kay dito sa side sa pamamahan no, kami dire. Pero maganian mi dire timpong pista no. Mao na permi mi dire. Karon pa ko mi balik pod tanda pod ko kay ang ayon ako in tanda ko sa akong side sa amahan. Tanda po ko sa side sa akong inahan. Okay. On maangay ba? Way mahay. Okay, mao na siya. Ipakita ninyo ang among yuta gyud sa babaw no. Nanindot kayo hangin pero way gabalay. Okay, may iso na. Kani mo ni. Ini dapita ang among yuta. Ang babaw ini amo ang yuta. O kang Jean pod na si kanlat ang amo kaning kang Jean. First lot niya no. Okay. Ano ni? Kana mo ni kang Jean katong babaw dito. Mga sa patag mo na koy amo ano. Kinindot ko kaning kang Jean kay koy patagamay ani. Amo ang continuous na to dito, amuan na to dito. 11,000 square meter ang amuan. Kay kaning kang Jean. Ni sa atubang niya. Okay. Dire. Mo ni ang kalsada padung sa Mukpok no, Pantalan para Kabilaw Island. Dito ang mga beaches nga katapok nasa Mukpok. Mga dire po gikan mga usa ka kilometro. Kapin tingal bana lang nako ano. Okay mo na siya no, yuta ano ang nasa ibabaw no, overlooking na siya. Dayon diri mo na padung sa Mukpok. Dayon ang residensya ni Jean diha dapita no ani. Hala. Dire kani diri ko ito tabok ta diri. Okay kana. Yang kani duha ka balay kan Jean tong usa kani ka usa ka Carlos Ganados pa niya. Magigsonan Carlos Ganados Carling. Okay mo na ni dito sa amo atong babaw dito gyud sa overlooking. Patag naman dito sa kinatasan na gyud ng area. Okay, matan-awan nimo ang dagat mo na ni diri. Kita niyo ang dagat ng ubos.
Okay mo ni mga igsunan. Hindi kayo no. Sas maayong puyo diri no. Napakoy kwarta diri ko magbalay. Manam ko ikabalay. Pero pwede na ako magkamalig diri. Akong bahin ba nam ko bahin ani. Okay kay kaliwat mo ko ni Patricia o giba ay Baristo no. Nagi ako ani di pud mawala gid ba. Pero ang kwarta rin wala ba nga watay kapun ay kapatukol ba. Okay. May kontag dato kay ani kong maghimog ano balay ay hangin ba. Okay magisuna no na tingnan tanawa ra gud no. Nindot kayo hangin rin dagat ang ubusan eh. Overlooking kayo. May overlooking di kayo kani kayo gyud. Na kita niyo dagat pag gani lubi kita ng dagat. Ano nakaibahay nga Los Andanas no? Two stories. Kita kayo ang dagat. Okay dah. Subon ko, mayong adlaw kanatong tanan no. Udahan salamat sa pagsunod ninyo ng akong vlog. Pangloonanon magigsunan ko. Okay, makita mo mga lugar. Awa pa ninyo madtuo mao ni ako ang vlog magigsunan diri ta. Makita mo mga probinsya. Lami og hayahay. Puyan. Okay. Subon ko, daghang salamat ug mayong adlaw kanatong tanan. Okay, bye. See you next content. Okay. Morning. Okay na. Morning area no. Okay. Okay. Final na gyud nga bye. Bye kanin yung tanan.